Kristo. So, you suffer because of your own goods. So, tinuod ko ni, na dili ko dagoy ka pa-experience sa Ginoo mga sufferings kung walay dili ka mabago sa imong kinabuhi ba? Diba? So, kasagaran nga maka-experience ta og sufferings, maka-ingon jud ta sa pinakalas nga gitugot ra gud ito sa Ginoo kay nasay ganang ipagbuhat sa akong kinabuhi. So, para sa kayuhan nimo. So, the last diri is trust God and continue to do good. Amen. Busa katong nag-anto sumala sa kabubut-on sa Dios, kinahanglan nga magbuhat sa maayo ug magtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang magbubuhat nga matinumanon sa iyang gisaan. So trust God and continue good. So sa pag-experience nato og mga pag-anto sa atong kinabuhi, kinahanglan na gud natong saligan ang Ginoo tungod kay pwede siya makahatag og miracle sa atong kinabuhi. O pinaagi ni ana dili kay naka-experience na ka og pag-antos, di ba? So, daghan nga mga batan-on roll nga naka-experience og pag-antos, magbitay. So, niana, tungod kay nag-experience ka, pasalamatan nimo ng Ginoo tungod kay na-experience nimo na sufferings kay pwede nga diha sulayon ang imong pagtuo kang Kristo. Isip mo sa Kristohanon. So, continue to do good. Bisan pa og perti nagyud ko yung lisudan na yung pag-antos ng gidala, kinahanglan nga continue good, to good dragon, do good sa itong matagusang kinabuhi. So, sa conclusion, God can handle your pain, your worries, your concerns, and even your enemy. So, kanang tanan, handle mo na sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, the last verse nga akong pagabasahon diri sa unang Pedro 1:7. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo mabilinhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayig himaya o kadungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. So, kanang tanan naka-experience ka og mga sufferings, mga pag-anto sa kinabuhi. Ang tuyo ana mo ni pagsulay sa imong pagtuo sa giyon ako maniha. So, ini ka-experience ka og giyon ana, kinahanglan gud ta nga hugot ato ang pagsalig sa Ginoo sa atong kinabuhi para niana nabita maka-experience madawat nato usab kung overcome nimo na nga sufferings, madawat nimo ng reward nga gikan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nanay panalangin nga gikan sa Ginoo. So, ora na og akong gibalik ang dungog himayadas Ginoo. Praise the Lord. God